Bohol mipaligon silang pagtambayayong kalabot sa disaster risk reduction. Reports Gregi Magdadaro. Live report. Yes, subay karon sa tinguha ni Governor Pamela Pambray 4 nga palikunon ang interlocal nga kolaborasyon sa mga ahensya sa gobyerno alang sa mas lig-ong komunidad ang lalawigan Sugbo ug Bohol mahimo karon og mga lakang alang sa mabungahong pagtambayayong sa disaster preparedness ug response pinagi sa gipropose karon nga cooperation agreement on disaster reduction and management kon DRRM. Ang maong cooperation agreement gibuhat atol sa Cebu Bohol DRRM Regional Meet nga gipahigayon ni adtong Hulyo 16 ngadto sa 18 tuig 2026 din gitigom nini ang mga disaster manager sa Bohol ug sa 49 ka mga local government unit kon LGU sa Sugbo alang sa ligong disaster reduction and emergency response. Ang maong kasabutan gipresentar sa pangulo sa Provincial Disaster Reduction and Management Office kon PDRMO nga si retired Colonel Dennis Pastor ngadto sa Bohol delegation nga gipangunahan usab sa pangulo sa Bohol PDRMO nga si Dr. Anthony R. Damalerio og nga mas maayong institutionalized pagyod ang kining pagtambayayong sa duha ka provincial DRRM office. Mato ni Pastor nga ang maong cooperation framework pagpangita nga mulig-on ang interoperability sa Sugbo ug Bohol pinagi sa pagpromote sa kolaborasyon sa capacity building, information sharing, technical cooperation ug mutual assistance sa dili pa atol og human sa usa ka katalagman. Ang maong tulo ka adlaw nga regional meet nagsilbing lugar alang sa kasinatian, pakisgot sa operational challenges ug pagtudlo og mga estratehiya aron mas maimprobar pa ang disaster preparedness ug response sa rehiyon. Usa sa highlight sa mong kalihukan, mao pagpaambit sa mga nakatunan sa miaging mga disaster operation nga naghatag sa mga partisipante og pagbiniluay sa mga best practices ug papakita sa mga nindot nga mga programa sa DRRM nga mahimong masunod sa ubang local government unit kon LGU aron mas mapalig-on pa ang ilang kaalam. Ang delegasyon sa Bohol mibisita usab sa mga nagkadiyang disaster management facilities sa Sugbo niadtong Hulyo 17 nga naglakip sa Cebu PDRMO Command Center, Department of Social Welfare and Development kon DSWD Warehouse, Lapu-Lapu City Disaster Reduction and Management Office kon LLC DRRMO ug ang Office of the Civil Defense kon OCD Region 7. Ang pagbisita naghatag sa mga partisipante nga personal nga hibaw-an ang mga disaster response system, operational protocol ug emergency management nga gipang-implementar karon sa mga naasoy nga ahensya. Isip mga silingang probinsya nga kanunay usab makasinati ug mga katalagman, ang Sugbo ug Bohol may palanog sa ilang pagkomiter aron masustiner ang ilang pagtambayayong ug sa ingon masiguro ang paspas, mas coordinated ug mas epektibo nga disaster preparedness, response ug sa recovery sa ilang mga komunidad. Sa ato mga katropa diha nga nagkalubog ug naghanap ang pananaw, inom kanunay og Vision X Plus Soft Gel Capsule. Gumikan kay kini kumpleto sa mga phytonutrients nga mopektar sa itong mga mata, ano na lutein, beta-carotene, vitamin E ug zeaxanthin alang sa usang Pilipino para sa Pilipinas. Kanyang katropa Gregi Magdaro, XFM News. XFM report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.